Mga renter sa Barangay Ibo sa Dakbayan sa Lapu-Lapu nga wa pa makadawat sa tig 5 ka kilong bugas humay gikan sa Dakbayan, hayan madawat na nila karong hapon. Samtang second wave sa tig 5 ka kilong bugas alang sa mga upunganon naabot na. Si Luan Mirondina sa exclusive report. Naabtan sa RTV Balitang Bisdak, kini mga sinakong bugas humay nga gibutang sa tubangang bahin sa Barangay Hall sa Ibo. May mga panganak kini sa matag sityo. Mato ni Kapitan Mary Jane Kahilog nga alang kini sa mga renters nga wala mahatagi sa first wave sa tag 5 ka kilong bugas humay gikan sa Dakbayan. Ang Barangay Ibo may 1,964 ka mga house owners, samtang 1,440 ang mga nag-abang. Ang katalagang permero nga nagsigi og complain is the renters. Pero pamanggod sila kabalo nga wala pa ilaha karon pa. Yeah, this is due for distribution this afternoon 4 p.m. Samtang miabot na usab ang dugang supply sa bugas humay sa Dakbayan sa Lapu-Lapu. Matod ni OIC CSWD Annabeth Quizon, kini na ang second wave sa tag 5 ka kilong bugas humay matag panimay. Unom na ka mga barangay ang nahatagan sa ikaduhang batch sa mga sinakong bugas. Naglakip kini sa Barangay Kanhulaw, Luok, Kalawisan, Babag, Suba-Basbas, Pahak ug Basak. We will see to it nga ma-distributed dayon nato sa atong barangay. Nya depende pod no kay kung palitan og kaya nga ang 10 kilos, 10 kilos. Kahinumduman, misaad ang mayor nga muhatag og tag-usa ka sakong bugas humay matag panimay. Apan tungod sa kakuwang sa supply, gianam-anam kini og hatag. Sa pagkakaron, moabot na sa 24,250 ka mga sakong bugas humay ang napalit sa Dakbayan, samtang 14,886 na ang nahatag ngadto sa matag barangay. Daghan mang nag-additional nga mga barangays kay wala man nila na consider ang katong renters, ang mga boarders. So daghan og additional. So now ang atong first wave gali nagtotal tag 12,691. So dako siya difference from the 10,350 nga atong gi-peg no katong permero nato. So daghan ang nag-increase ron. Uban ni Godfrey Rilien, Luan Mirondina, Balitang Bisdak.